Hi, hello mga kalansanos, mga kapalawers, maayong buntag ng atong tanan. Kumusta adlaw day karong Lunes no, sa 22 na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. Sa dili pa din no, sa tao sa iko sa tanan no, anak sa mga mahalok. Salamat kayo sa pagsubaybay, Berno. Asawatan po karon din no, pinadaki ni sa kababay nga magpatago lang sa pangalan nga Doris. Sino ba Pilino, Mary Arellano, bahin kini sa iyang bana no, nga medyo may pagkabungulo no, mga kalasandos no niya yung asawa sa may pagkamaldita. Pero uban ko sa paminaw no, sa ako na ko ang kasultihon niya ang simbol si Doris. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga sa puton kaayo. Ug kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. Mula nang makilala ka, aking mahal, di ako imong lagay. na mao na di ako mapalagay. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Nago siya iyang lyrics. Ikapuya, nila sa tuyo, di mo doon na diribi. Nasaan ka man. Larawan mo'y natatanaw. Ayaw na kayabag ka. Di ka kakuha sa ako ang puan. Sa pagtulog buwan, panaginip ka. Unsay toyo, ngano? Day, direct day. Nga naman eh, unsa man eh? Hugasan diri ha? Kanta-kanta lang ta ha? Kanta-kanta lang ta ni. Suno si mana ni hugasan. Iti panlabay ko ron. Ay, wa nagisapot sa ang haring gangis na mo. Kanta-kanta tayo, imo tabagungon. Maudi ay kay wa pa ni taong panghugas plato diri. O lage. Inahak aling tawhana. Sipyat gani karon na. Piti ka man gidako ba? Awaron. Wato na ko! Oh, plastada na ko dire. Unsa pa may problema nimo? Tanawa na ng mga gusta diri ha. Pasagdal na nimo diha ha. Kaging naman ng mumo diha. Tanawang mo. Tanawa, mura nagmunggos. Grabe sa nimo eh. Wa mo kakapangugasan na. Pilar mo pamangugasan na. Paminaw sa... Paminaw. Hugasin na ninyo! Hugasan lagi na! Paminaw! Mulupad ganing kumo ron ako. Patakar na ba nigtugpa? Basig anak nitugpas kanang imong agtang. Paminaw sa nako sa... Wa na mahugasi ganina kay way agos! Doris di. Doris de. Nakasabot ka, ha? Manghugas man unta ko ganina. Pero unsaon man ako pagpanghugas nga wa may agas ang tubig. Daton ko ng hugasan dito sa pa. Aron dito na ko hugasan ang tanan. Mo na gusto nimo, ha? Daton ako sa pa. Mo pa na gusto nimo. Nganong ato siya ka sa sapa, manghugas ha? Porbida sa nimo. Ari na to ha? Muna doon mo dito sa pa. Lagi kay wa lagi agas. Uy, asa man ko nimo pahugason? Ay sos, bida. Huwag to nimo wagas. Mo na akong gihuwat bitaw. Nya karon ni agas naman na. Unya. Na pa man ko'y gibuhat be. Ha? Kato kanta? Oh, syempre. Kato imong kanta, buhat to nimo ha? Ang sabihan? Ikaw kay wa man kay gibuhat de. Kay panghugas na lang ana. Ano ka niya? Bayo, no? Hugasin na. Ano ako nila ba? Pasangil na minuta nimo ani. Musupa ka nako. Day Doris di. Humani mog hugas, limpyo itong banyo ha. Hasa ba niyo ako ba? Humani mog limpyo sa banyo, labhi itong mga bulingon sa kwarto ha. Labhi ito tanan, nakasabot. Kana, ay nalagtingog, aron dili mapunan ang imong trabahoon. Sige na, liyok na! Lagi! Nay, sige na, kaon na. Unsa narong orasaw, wa pa nay sud imong tiyan. Di lagi ko. Lami man ni. Ako may galugaw ani. Gisagulan ko nagmanok. Sige na, kaon na. Gingnan na sendi kom kaon. Bisa ko sa lagod ka kutsara, nay. Nabuang ka diha. Oh, Ha? Maglisod man gani kog kaog lugaw. Kutsara na ba hinoon? ay, agay ko. Dili man nabot ako ipasabot. Kakutsara imong kanon. Usa na kakutsara imong kanon. Aning lugaw ba? Di ba na nanaon pagpakaos na naipod ni mo dahil pinapungson po ni mo sa di ka na makaon.
Unsaon din pagpakaon di ay ga. Alam-alamin ha. Noon sa mga eh. Alam-alamis imong mata. Sa pakanunin mo, di mo am-ama ni mo. Di kay pugso na ni mo. Pugso noon mo. Oy Talyo, ikay pakaon anang imong inahan ha. Di man gani na makakaon ron basta jud ka nako. Kinala makakaon gyud na kay wa pa nay kaon. Bida. O di na makakaon, wa sa kay kaon. Pilungan! Basta. Di na gani makakaos nanay, hasta ka wa sa kay kaon. Maong paninguha ang nga makakaon na. Kay og di na makakaon, hasta ka apil kag kapas mo. Ako mo sudugho, probinsya sa di mo. Usap ni, damay-damay! Bida ni Kikiha. Kao na nay, labing ka mong pagkaon eh. Espesyal nga lugaw, gina siya. Espesyal na ha. Kao na nay. Magbuot man kag di kong kaon. Kao na nay ba? Bida, kundi kaon ron. Isa ko kaon sa dani ron. Sa may labot ko. Oh, no, isa doy. Ay, sa paginahan na nga. Usay labot ha. Kung mapas ko mo ka, pas mo kong apel. Kay di mo ko pakanon Doris de. Kung dili ka mo kaon ha, mao nga kaon taon, kay basig mo abot na to. Aron makakaon sa taon ko ba? Pakanon jud ko nimo bisag busog pa ko. Sino? Mami, kaon na ka. Man nalagi ko ganina ra. Oh, wala lagi ni kuhaing lugaw taon. Di man lugaw akong gikaon. O saan di kaon ka din ha? Katong sudan ba? Katong adobo o gumba. Oh, bungot, dugo, porbida. Dai, Doris! Dai! Tayong ano ka? Ay, mandam rin kao sa nanay ni Moy. Ha? O tayo man na. Uy, umalagi na iban ang lugaw niya. Awa, kay di man lugaw yung kaon. Unsa di ay? Kato, adobo ko ba? Ha? Nikaon ka sa adobo na yung sa humba? Nay. Oo. Ang kamura di ay mo kaon. Awa. Ay, nay, bawal man in taon to ni mong adobo, nay. Uy, naunsa man in taong ka, nay. Ngiga ninyo no? Ako pakanon ko ninyo lugaw. Unya ka mo magadubo-adobo gumba. Ngigagod ninyo. Pastilan, yun mo nay sinyang. Hindi mo kaon sa kuriwe, hindi na rin mga gutong tao eh. Man naman rin sa kaon nanay ni mo. Kada sa tadiriwe. Kaon dito, napa may adobo ug humba og tiil sad to. Napasay, nay, unsa man, gibinlan nimo napay humbas tiil? Humbas bukog. tiil, humba nga tiil? Bukog na to steel. Unsa Gihurutin mong humbas ni Il. Gihurutin mo ito nanay. Unsa yurot. Ngitag sana malang to kahiwa. Ang imo unta to taliyo, nya gikaon mang nanay. Hala ka, lugaw na lang imo. Nalahak biya tao na Ano na pagreklamo sa diha? Kan na lang ang lugaw kaysa mapas mo pa ka. Ito yan, inahak pa ni Muran. May nuntok ako'y senior citizen ay kidot! Pre, Pre, so okay, sige mga hinuktik dia. Ngano ka? ay, ginukti ko kay gati hinok mo ko. Sapot ko dito sa bahay, pre. Di sa mga isaputan ni mo. Imong wife, ha? Nanik, Nanik, kisa mas nanik. nanik na barud, iyang manugbog kay Dil. Naon sabi ako. Kinsa, pre? Ay, Kinsa? kinsa pa madalain ang usaw. So, mong kayo mo rin, karoon pa man ka. Anam yun mga asawa, pre. Pero, kanang ila, kuhan ragon na, kanang praig ba? Pray kong tao, pray na. Bebe, nga nung isapot mo ka. Kinsa may pasuputon, be. Ang ako ugangan, papakaon. Siya gungit, gisigan ako gungit, di yung kaon gyapon. Unya, di sa kupkadong sa kong asawa, di makakaon ako ugangan. Di 40 taong na kong pasbuhan ng kilakiya kay. Unya, ang nakapait para piyon kay, mano na itong kaon ako ugangan, adobo paghumbag suwa, mo ipakaon, mo dahil nga, wag yun makaon sa giunsan akong panganga. Uy, ano, pre? Ako yung kakaon sa lugaw nga para niya. Kaya nga adobo gamba, siya may gaurot, ang ako maugangan. Uy, bangas ka. Luya ni mo, pre. Maurang isapot ko. Kaon lang ito, pre. Kaon lang ito. Na may sudan disbay. Yan, dili, kaon lang ito. Ha? Di ba? Unsay sudan ninyo diha? Ay na, pinobre lang ko.
Kaon ba hipon nga gibutang ang itlog? Bisa sa katulaan, ano? Hipon butang ang itlog. Oh. Ran kadungog na ko, Adida. Nila ba itlog butang ang hipon? Di ba? Mauna. Oh, mao man siya. Lain na pre, pero dako kay sila kalainan pre. Kanang hipon nga butang og itlog, Ah. kaysa itlog nga butang og hipon, lain kay lainan. Kani, marag mauna ni ako isulti ka rin na. Unsa mo na yung nakalahian na, pre. Parehas naman na. Lahi na sila pre. Ang hipon nga butang og itlog, lami kayo. Mo ba? Unya nga nakalahi nila pre. Sa itlog nga butang og hipon kay perting katula. Maugi na katapusan sa iyong istorya. Kanahan biya niyo, pre. Purbida. Dali, dali na so dali. Ari ka on bay, dali. Kanari akong bay. itlog. Kanari akong itlog, eh. Nay, asa day stalyon, nay? Ambot lang, ganambana nimo. Wala naman nangit nimo asawa man ka. Nilakaw, manggugod. Saan pa panangid ato? Ay, sawa pa ka makalakaw. Wasab day na siya daan magsulti nimo nga mulakaw siya. Ay na, ambot na tawhana, nay, uy. Hoy, Dores, kanang bana nimo ba? Wag ko makasabot, ana. Usahay, maayog buot. Usahay po, buragway buot. Ang ano nakaingon man ka nga, usahay wa siya'y buot, nay. Ay da, mister pa na nimong ipangutana. Nga ikaw mismo, asawa magyug ka. Naibaw nagyug ka, kinaiyan ng tawhana. Ambot sad bitaw ang tawhana, nay, uy. Ako pa nimo hataga na nimog ultimatum. Ha? Unsay ultimatum, nay? Katapusang hunat ba? Katapusang hukom. Final decision. Nga dili gud gani na siya magtarong. Papaulian na sa sila. Ay, nay, ayaw sad anak, nay. Uy, ako ba'y nang bana, nay? Kasado ba, yami? O, kasado lagi. Unya, usaw man ang yabag man na. Sagdiin na lang na, nay. Uy, ako rin bahala na niya, nay. Bida. Kung ako pa'y naasawa ng tawahan na Dores, pastilan. Dego na ako papurmahong tawahan na. Gamay sipyat na piti. Nay, Ganong ganahan man kaana niya, uy. Sawa pa mo makasal. Tungod kay maayo man kay na mudag suborno. Kusog kay mo suborno. Sige lang kag makapaldo, anak. nay. O, kay nga no, di tinood. Nada ka lang yun, nangatag-hatag ang tawana. Unya karon, hakaron kay naminyo na mo, na, muhatag pa na ni mo. Nay, Wa kanang... na, ha, di ba? Um, Wa na'y paldo. Ha? Kisa sa baldo? Na, yati na. Kisa sa baldo? Ha? Imo nang i-ex ka ni Anto, ha? Purbida. Hinumdum gyapon kasi mong i-ex ka ni Anto. hilong baldo. talyo, oy, sa baan ni mo, nayabag naman ako. Dili mo makalimutan ako kay nasabang sa kundo ka dunggan mo isgot og baldo. Ha? Imo nang uyab ka dito? Ano man? Gusto ka makibalik ka ng baldo, ha? Doon sa ka, uy. O saman, ha? Kamong inahano ka na inyo lang yung kong gilibakon wa ako nini. Inyo. Hilab day. Kanahan imog hal-hal ka lang. Nanay, kadungog kay ko na. Hilong ko no talyo, sa baan ni mo, pataka ligag sagbat, uy. Dili ka mo makakay akong duha ka dunggan. Di may bakak ka ni mo, ha? Ha, nagtuo ka nga ang akong dunggan bungol ni, ha? Nasabag yun sa kundungan ang baldo. Sulti ko, kinsa nas baldo. Hanggawa, gisutok. Sulti lagi ko kinsa ng baldo. Mo na ipulin mo na ko. Hagwapo na siya, kwartahan pa na siya kay kanako. Oy, Dores, Nay, idukor ako pa Ay! ng bana. Ay, ang pag-apil-apil na, bigda sa di ba? Tiguang na ka na, ha? Ay, pag-apil-apil, ha? Wa kay labutan, eh. Oh, hilab da. Magtiguan ka karog bukon ta kang amawa ka. Ah, bigda. Sultir, lagi dolis. Doris, sultir ko! Anay. O, talyo, sama. paminaw ha. Wa may kailaan ang imong giingon nga baldo. O wa may maghisgot og ngan nga baldo. Ang among gipanagsultihan ni nanay paldo. Ah. Dili baldo. Aha? Ha? Hal-hal ka lang. Pawala! Pawa di ay. Pawa di ay. Pawa na. Nay! Aday,
lagi naman pila ka may oras day suko gyud po na imong inahan ako. Suko pa. Og nasuko magana nimo no. Tungod na po da nimo. Unsa bisala nako? Kanang imong pagkahanggaw mo na sala nimo. Diretso kag pangasaba. Unya di ay ikaw mo isayop. Beda, nangayo na ko grusin ninyo. Ruse, Sorry ba? dili ang pagpangayo grose mo importante diha. Ang importante timan-an nimo imong sa nga dili ka mo diretso pangasaba. Sunod, klaruha sa ang tanan. Ay, Rusin kayo. Ay, Ruya, si mata. balik taon na noy. Si balik-balik si mong mata. Panglaba na rito. Beda. Panglaba. Daan yung kuminding. Pag-upulit ang lamba. Ato mo usag adlaw karon laba sa. Ngano di ay? Kausa na gid ay manglaba talyo? Porbida sa din mo. Mao gani. Kausa na ba manglaba? Manglaba na dito. Mayo. Nay tao. Tao ka na? Tao na. Maningil sa tao lang na. Tao lang. Kinsa na? Tao, oy. Tao yun. Sure, tanawag yun kung tao ba yun? Nasa tuliliyon, be. Tawa. Tao yun gano'n. Tao ba ka na siya? Hoy, maningil na. O pa ganit tapos, paitag maniningil na. Lakaw, ato akong tao ba? O, lagi! Unsay ato, Brad? May adlaw, boss. Unsay ato? Sa iyo ba rin mo rin daw, ningil ka? O pa may tapos, way 15. Ka-advance na ba ako di mo? Dili, boss. Unsa ba lagi mo toyo? Kinsa bang ka? Si Waldo. Mamisita unta ko. Si Waldo? Misita kang Waldo? O ikaw si Waldo? Ako si Waldo. Ikaw ka si Waldo. Misita ko kinatawag ko nuko. Hindi ako sawa may gingon. Kanahan, tinuod yun ako ng batin. Lima ng piyada. Turas! Talyo, tao na! Tao mo! Kinsa na, oy! Salba. Ay, nga naman na, kisa ko sa siya. Ikaw ba? Discriminate mo yung ibang tao. Unsa? Karoon ako di na yung kakalimon ako. Kaya na. Kay, Ipakita yung mula kay si Paldo. Paldo! Si Paldo. Pagtarong di ay, Paldo ba si mong kigol ay? Ano? May pabuong-buang pagyung kada. Bay, ikaw kinsan tinganin mo, bay? Kana? Ha? Kada. Unsa ba na? Ha? Unsa yung isulti ko? Paldo? Palduha ng naong ninyo. Kamundo, May ebidensya mo, Nya, may sita presya mo, ikaw, sulti. Sulti nung, unsa mo ka? Unsa man, boss? Di ba may sita ka? Dara. Dara, kana. Maayo na yung pamistahan. Mauna akong asawa. Nara! Dili man na siya maoy. Oy, nga nung nasaba mo din he. Kinsa, uy, Waldo? Siyang kansyang. Ay, ako ning sikan admirer si Waldo. Ay, may sabot man guming mag-date me. Bangkong na. Nada kay first admirer din ay. Tao Nya din. ka ni second eh. Umalik ka magsulti ka na kay second admirer. Ay, naunsa. Secret gani. Unsa day secret nimo? Ay, secret di ay. Ikaw ba talyo ba? Bungol ka. Waldo ni. Ay, be. Baka koldero, be. Ikaw ba? Wala ka patakag hamak lagi. Ikaw patawag kag hamag. Sabi, Klaruha sa Waldo ni. Klaruha sa Kaldero. Sakit to. Sakita na, Kaldero. Sakit gida kay kaldero man na. Ha? Kung ihapak ko na sa imong uporte sakita, malumping ning kaldero nga maigos imong kay hanggaw kang dako makalagot ka na kayo. Ay, kumpirmiha, ka rin sa murang taon. Tao ni? Ay. Secret admirer day ka? Asa ka paning taon no? Asa ka tawa? Nganong nisibat ka? Hoy, ikaw, ni Kuyog Talyo. Talyo, balik dire. Kuyog, be! Balik dire, tao mo! Balik! Mao ni akong problema, kini akong bana. Mao gid ni siya, ingon ani gid ni siya, pero may magkagubot tungod ani iyang style nga way klaro ba? Mga sabag diretsyo. Unya siya dahil mo isayop. Aw gidudahan man hinuon ko. Unsaon ka ni siya no? Palayason ko ba kaning tawhana sa bahay aron magmalinaw nako? Unsa man og kamo ang pasultihon, Doris? Good morning diha. Sa palirong si Kwan, si Ding
Kaskiho. Si Gali Kaskiho. Si Dudong Kaskiho. Konsyal Dudong Kaskiho. kana. Sa kawan o si Dailera Kaskiho. Oh. Ang iyang anak nga konsyal diha karon sa ato ang Cordoba, Cebu. Salamat kayo mo sa ninyong tanan diha. Unya sa tanan to kaigsoon, thank you kayo. Salamat kay natong tanan og labi na gyud sa ato ang suod pud nato nga tigpaminaw didto sa Kambangkay bisun sa tong dapita si Kapitan Noel. Noel kalimot ko, ako lang na rin tanahon, karon taon, ako lang to i-greet ron si Kapitan. Salamat kayo ninyong tanan diha, Kap. Salamat kayo sa tanan na to mga kaigsunan diha. Nga nana na ako sa atong pasundayag dihang dapita sa Kambangkay. Kambangkay ito. Bangkay. Pero nga, dumay kabangkay. Kambangkay siguro to. Kapitan Noel, basta maoras kalimot ko. Kap Noel, sorry kay ha. Nakalimot ko sa imong apelido. Tanaw na to para maklaro. Kapitan Noel, Wag yapon. naoy, Noel. Di ay klaro. Ay, ikaw na. Nakita ka sa way klaro, di ay klaro ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy sa mga bata. Anya para sa Okay. mga dagko. Ma-happy po ang mga dagko Kuya Alan kay syempre na may Don Pepe Dark Chocolate. Unya kung wailing ang inyong baba, ugum-ugum sa dayon mo diema, UBM special. Anya palit mo kay lami ang crunchy nga tasty fish cracker ug ang Paulitos macaroni crunch. Okay, salamat kayo si Kapitan Noel makabudbud diha sa Kambakay. Kambakay niya si Sir Billy Regilio o ingon si Engineer Remel Rosalada. Salamat kay inyong tanan diha. O nya sa tanan na itong makaigsunan karon. Salamat kay Ate Jinjen, mga bata. Inom gyud mo doon pipitablia sa giingunan ni Ate Jinjen ninyo. Nga dut kay na nato labi na ang crunchy nga Paulitos macaroni crunch o tasty fish cracker. Unya ugum-ugum sa tag ubi ma special og diamond yema special mo na ugum-ugum mo ginato samtang magsuri-suri ta maglakaw-lakaw ta kay mahappy gyud ta na sama sa pagadto nato sa Happy Mart Wadluna kulon tabunok ug Baktan. Salamat kay ninyong tanan sa miadto dito sa ato ang back to school sale sa Happy Mart Wadluna kulon tabunok ug Baktan. Duna pay donuts are as din ha sa kilid sa Happy Mart Baktan. Parato pang atong palito doon. Unya ako rin pasalamatan dong draw si Sir Ray Ramos ang igsoon sa mo ang former Kapitan John Ramos diha sa Poblacion 3. Kumusta kaya Sir Ray Ramos? Salamat kay nimo niya. O sa tanan po nato mga kayusunan labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat siya Miguel Foliar Fertilizer. Good morning na to tanan. O sa tanan mga tao po ni Kuya Ning Pipito, Dodong GR Pipito, Basta Tolino, Kuya Ning Pipito, o sa Bromits PH ni Ma'am Shen. Ang ato ang Bromits PH na sa Facebook, type lang mo Bromits PH, makita niyo ang number niya, tawagan niyo kung unsay gusto niyo mahitabo sa inyong panimay, limpyuhan o ang inyong garden, unsa pa na diha, basta, kamo na lang mahibaw ang pagsabot anang mga kadagkuan sa Bromits PH. Salamat kay ninyo tanan. Sa mga tao pod ni former Kapitan John Ramos, ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao, si Kujial Lister Daan, Kujial Ferdi Rabaya, Kujial Danny Cavalero, og ni Kujial Joel Garganira sa Norte, kumusta ka niya? Kujial Joel Garganira, og ni Kujial Safra, og labi na yun sa ato ang number 1 pod nga Kujial sa atong kasikasing si Kujial Francis Esparis sa siyudad sa Lubo. Salamat kay natong tanan. Okay? Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sir Panyawan Herbal Capsule, Sir Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sir Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man kanang bukol-bukol na nato sa atong lawas. Ato nang imnanog Sir Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulusaw sa kadlaw inom. Sa buntag, ura ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo, maugyapon, sa gyapon kakapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto.
Mausap gapon sa imong pagpanihapon, inom na purkadaan ko sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na to na problema sa kidney ug UTI, ayaw na mukahadlok, tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon lawas, bas Kogon. Og salamat po kayo sa tanang mga tao nga migamit na sa ato ang SED Marketing. SED Marketing sa ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan ha sa paghimo ninyo. Og number 1 po sa atong produkto nga SED Liniment Oil. Unya ka na nga to ang SED Panyawan Coffee Mix. Maunay lang may kanitong imnon sa ato ang pagtrabaho. Adlaw tanan. Inom yun ta kay kondisyon kay tana. Nindot ang atong pagtrabaho, dili ta magduka, atong pagdrive, dili ta magduka, mao nga kinahanglan mo inom gyud ta sa ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban og ipaglaban gyud ka sa adlaw nga tanan. Og sa tanan natong mga kaigsunan nga migamit sa to ang SED Liniment Oil. Salamat kay ninyong tanan kamo na sayod kun unsa ka epektibo ang ato ang SED Liniment Oil nga tinuod muwagtang sa atong panuhot, pamaol, para kit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol og kuto sa kabataan. Unya, ilikay pagyuta sa dinggi kung manghaplas ta sa tuwang SED Liniment Oil nga anarama palit sa butika, di ba, Duel? Tinuna, sa butika lang ta makapalit, pero naagi Facebook page ang SED Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal, niya makita tanan produkto dito sa SED Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, SED Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang. Shopee ta. Kay para ihatod po sa ato. At si Jen, Yes, nakay Kuya kasulti Alan. diha. Katong mga na problema, Kuya Alan, sa ilang mga bugas-bugas ug sa katong blackhead sa ilahang naong. Wa na ginay problema, palit mo o gamitan ninyo ang sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Huwag tang ang tanang mga bugas-bugas ug hamis lang imong naong tungod sa SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Salamat kayo, Inday Bumina. Ay. Salamat kayo, Ate Jen. Salamat kayo. Unya, sa tanan po na ito mga kaigsoon, kita nasayod kita. Nga kinitoksin, mao gini mo patay na to. Kay kinitoksin, mauni mo daot sa itong blood cells. Atong blood cells, importante kay tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa itong kalawasan. Kung madaot itong blood cell sticky, mula po taga dugo, maunay makaingon nga major nga mga sakit, butakboy yun na nato. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, o ba pa natong balatian. Baon ang kinanglan yung kamo inom o G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay natural kini nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya, kung doon na kay balatian, kinahanglan nga katulugin ka inom. Buntag unto hapon, usa ka oras sa di pa kamukaon niya, imno nato, 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matagadlaw. Busa kung gusto ka mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga may nungdan sa imong balatian, o garon ligon ka nun ay ang atong vital organs inom yun ta matagadlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw. sinday Doris di. Doris. Oh, asawa ni Dodong Romel. Romel Vergara. Oh, nya kanis inday Doris di Ate Pres. Kuan kining unsay pangan ani medyo may pagkamalitahon. Nya kanis siya ang bana may pagkabungulon. Kay imbis paldo ang iyang gipasang siyang asawa, baldo.
baldo uyab kuno niya sa kaniadto maguli ba kuno. So mo na hinungdan nga gihapak taon og kaldero iyang taong bana at pres. Unya antod nga daabot ang higayon nga naglalis-lalis sila gamay. Naapoy na ngayog ayo. Unya ang galan baldo. Dili baldo, Waldo. Unya dili di ay si Doris ang uyab. Ang iyaha di ay mama ni Doris. Mao na nga nahapak ka na sa hantod nga ni sibat iya bana ni pahawa ay mao to nga wa nang balik taon. Saon lang ani niya iyang bana te pres. Hangtod karon wa balik. Wapa oy. Tungod lang sa Waldo. Paldo raman da ito. Porbida ding istorya ha. Para nako murag simple. Day Doris simple raman tao na imuhang problema inday oy. Ug imo to apason si Dodong sa to yang bana Dondro. Si Talyo. Si Dodong Talyo imo to paso day Doris ay mauli ara ta de o araman to kanang iyahay hinanggaw raman to tiyang kuan. Ay, pasabta siya nga ikay mo'y bungol. Wa ko'y uyab kaniadto nga baldo or paldo, baldo or waldo. Wa ko'y uyab nga kaniadto yung mga hinanang nga nakanindot o nga sa ako ang mga Peter boy nga sa ako mga uyab. Peter po nga si, dili kay Peter Dihos. Mga Peter na iyang mga trada. Dili kay paldo, waldo o baldo. Samtaon ni Stella. Pasabta na sila dito ka. Pasabta yung bana dito. Di ba, Ate Pres? O sabay angay na itong buhato na niya. Mo gyud. Amaman na lang niya. Total, grabe sa yung mama mo. Nag-date pa. O, tiguang na kayo yung mama niyo. Oo. Secret boy. Secret pa. Asan ka na ni Napay secret? secret Secret lang. admirer. Forbida. Secret admirer. Ako ng secret. Forbida. Ang secret nga. Forbida. Nala, amin na lang. Amin lang day. Yan nga daw ay. Amin na day. Simple na ba kayo ng imong problema day? Gustalyo ay. Oh. Di lang to padakan ganin mong problema. Ay, gamay ra kayo ng problema. Hande Dorisoy. O, napos pampina. Basaan kag Bible. Pero wala tayo. Maulagi, Father Diyos. Mga yun yung may advice ni mga Father Diyos. Kung sa mga verse Bible nga kinahanglan na to, sulti-sulti aning ato mga kinahanglan nagtabang Father Diyos o di ba Father Tami Ugpo o di Father Dodon Barok. Salamat kay ninyo diha. Salamat kay ninyo tanan sa tanang mga pare nga atong mga suod. So anin lang Ate Pres, amin lang to yung bana, hindi Dores. Ayaw lang yung padakang ngayo kay gambay ra kay na. Gamay ra niya magkabuwag mo nya giingon ba nga dili buwagon sa tao ang giho sa Ginoo. So salamat lang. Hindi Dores sa imong pagpadangat ning atong tulumanon. Kung ako ang puzzle,